Okay, so good morning mga kadeway mga karo. Ay naglisod-lisod jud mi karong buntaga no kay murag na bodol na punta ni ang ruta namo ani perting bukid naman ni no sa kahon. Pero naami ka sa Campo City nga bukirang bahin diri sa kuan Talisay. Tapos boundary man ni Manglanilla. So murag pait jud kayo kani sa kahonan kay grabe jud ka sa kana. Murag di na mamadahang bike diri, puro kami nang giguyod. 1 2 3 4 5 6 7 8 mga 8 mi kabuk diri mga karon nagkuyog. Pero kani ako mga kuyog grabe man pangakusga na. So mao na murag kaon-kaon na jud tawo ning kuan diri rap road diri. Ay buinta jud mga kuan no, mga 30 boss no. 32 40 ni Sinring. ayoy Ya 51 ya akong kinatakan. okay. So grabe jud murag sakar jud nila no. Kita di na ta makahimo ana. Pira tay? Hinay-hay ra ni pero taas. Saka jud oy. Saka jud. Ana ra dia betang aso. Kada dia. Hinay-hay ra. So sige lang. Basta importante pasaka gaya po jud tay ni bahala guyuro na ato ani bike bay no. Saka sila oh. Okay. So gikan dere ay pinakasaka na sa kahon na jud diri. May gani kay limpyong daan diri no. May gani kay dili kay tanto batuhon daan diri boss. Bas lang kanang murag. Oh. Sakto na yung basa gamay. Oh. Baby slide. Gani. Grabe. Pero saka na nato. Sir, bunal sir. Video. Bahala kong kuan, palangit ani, basta kami maguyod jud mig bike niya ni. Alright, sumo to sir no. Nga. Mo jud taon ato kuan diri kanang murag himuan ng inspirasyon. Makasaka pud ta diri lagi kay bata pa pud ta tapos ay mga kuyog nato na mga dara na ang di ta maning kamot no. Tintaos. Okay, sige. Bo, shout out guys. Ay, sagi iwi ba daw dia. Bijay sa ulis, Osaka ba? Birada boss. Allah. Kana. Okay, ato ta. Unahan tapos. So di pud ta siguro mo uli kay napa may medyo hinay pud sa to So kinahanglan jud ta na murag kanunay lang bahala inay. Talay kingay. Okay, bahala inay sa kanunay. Okay, let's go. Saka na po ta. So lisod man kayo gunita ning ato ang kuan camera. Uy, kape na oy. Sorry. Sa baago ninyo god. Sorry. Alright. Sige lang. Napanpan dia karon gamay ng mga akuan. Di lang ta siguro magbike. Sila nagbike na. Kay murag okay pa daan do sama sa ni diri murag di man kay tanto tangason. Ato maka intro na punta so na tay kasay kaduha nga stage diri mga kado sa kaning sa kahon. Padung diri sa Campincha. Og dito na dayon sa Switzerland. So inga ni sitwasyon diri mga kado grabe jud ka kuan. Although nindot pang trail mangyapon jud nga kay murag di sa kairap pero murag pino jud kay diri ang iyang agyanan kaning mga bus na. Murag maglisod pagkuan pero sila murag kaon raman. So kita puyuron sa nato ning bike nato. Intro ta no. Ngani sa sitwasyon sa mga bikers no. Samot na kaning mambudol to sa karuta nga murag wa ta mahibaw ba. Okay. Pwede raman nato masaka kay dalanta kay tanetod. Kana pa ba hinuon nga murag di maglisod ang ato ang kuan. Dili kuan ba madrag ang ato ang chain. Okay. At man ta po da hikers man po ta. Okay. Lakaw ta.
Iba uso ko nga layo pa dyan ni. Oo nga murag. Pundo-pundo buta og ko Andre kusog. Na. Layo. Laayan tong ato mga kakuyog ato si paabot sa ato boss. Adyo day sila day. So ingani na po diri ang sitwasyon diri. Makado ka ni. So rough road na ni. Kayara. Gigi. Gamay lang boss. Okay. Grabe po pangakusigan po ni. Dialim na ni. Git. Inhale exhale sa taas. Ay, hinoko. Kanang bisiwa ka dyan murag. Makikiayon ko murag dito taganahan mo balik. Pero balik mangyapon. Okay. So at least ka hari na ta diri. Kaya maura mangyapon saka ta. Kuara mangyapon, guyod ra mangyapon. So kauna pa mangyapon tapos maguyod. Anong pugson man nato ni. Hoy. First honor sa lakaw. Anak, mag 12 speed na ta ni. Oh. Ito diri dong dadon ni mga team. Awa, may team na among regular boss. Wala di. Kuan raman, waman. Kuyog ra. Oh, right ra. Lundberg. 36 guro na siya. Di magsilbi ako an. Ador ko musaka ni Pags. kaya ka pang road biyang ka. Okay. Pags. Patak. Aw kani mailisan na ta. Lisan dyan eh. Nabodol na mo pod. Ha? Gamay na lang utak. Ilubong ang ligid. Oh, saka na tayo na ito boss. Ano ka na nang pili nga kita mo nagyuta. Liraw-liraw yung mata sa kwagi. Gaway. Maabtik dyan tayo nung kaning bukod dato kanan. Abtik na mata? Oo. Ay. Nagkakapaso ano buta. Laghan gani hara formero pa wa nag-graduate na daan. Graduate. Di bisa katong entrada gyud mo. Lakaw kapilan ko balik ikatunan ni. Lakaw gyud. Dunda. Kanira. Kos ganja si boss daan. Lakaw mo Ha? sikat. Pasok pang lakaw no? Saka tatasaunan. Dili dyan mabangbang ka sa kahon. Pahuway. Ginawa sa taglawam diri. Tana-tana sa tag-view diri nga nindot. Mga kadro, mao na ang Campo City na no. Campo City na tapos katong sa unahan mao nang Campo 8. So naa pa jud ta diri murag wa man gud ta modo kay nagsaka man ta diri murag notipas ta sa wala para makaagi ra pud ta diri kay Switzerland. No, tapos kita jud nato mga kadro ang pinaka-anindot nga view diri mismo sa Campo City. Ano na Campo 8 naman. So nindot day mga view. Di makaingon ta nga kuan ni diri kanang layo. Tinuong kung motoron jud ni dool ra. Ang makaingon pud ka nga layo lagi kay murag kuan man lagi kanang puro sa kaon jud ni murag tuktok nga sa kaon jud ani nga murag mag-abot jud mo ko og kuan nimo ani perti jud sa kaon na. So kung makita gani nimo murag no level na ta kanang pinakataas diri nga bukid diri nga bahin sa kuan diri sa Minglanilla, pinakataas nga bukid sa Minglanilla. Murag naa na ta sa pinaka tumoy pod. So dili na pod lalim no. Oh, kanang ubang gani pangguyod. Di ra kanang maingon nga ako nagguyod og bike. So kana pod sila, guyod pod na sila. Sama na no. Ndo tay ginhawa diri oy. Ginhawag law ba? So mao ni mga kadto no. Murag
extreme tuod kapoy pero worth it pod pag naa ka diri sa taas. So mao na istorya nato ni diri mismo sa Campo City. So padung ni Switzerland daw kuno mga kadono kaning area diri. Okay, so okay, ato ta unahan. Mao na ni ang sitio Campinsa. Mao dito. Tobil sa tobil. Grabe. So padung ta din na mo ni ang Campinsa Elementary School no. Padung ta diha mga karamo no ang agianan nato padung napunta dito sa Campo City. Okay, so nindot jud ni nga kuana nga rutaha da karon first time pa jud ko makaari diri mga kadono. Kaning rutaha kay murag di gyud kay kalimtan jud ning rutaha diri kay nindot pa jud kayo. Then okay raman ang agadaan wa dili mamaingon nga lapok. O basta nag-agi lang misa ka bagong gibuldos. So padung ta dira migikan. So padung ta dira. Okay, so ato pa taon malayo-layo pa siguro pila pa ka oras. Padung Campo City tay pila ka kilometro pa? Ada na lang. Okay. So dol na lang sa kuno. Okay, tata. Patos pa. Ay. Sus mo, oh di ay. Tapol na di ano? Ay, mao di ay. Mao di gagi ana mo na din tapol ni. So, wa lang nang kansa. Okay, kami tapol pabalik diri ari din agi padong dito Campo City. Oo. Ya nasa Hawanay dito, eskwelahan. Ya, lakaw lang. Katong nasa bukid nga eskwelahan? Oo, mao lagi. Ya, Mao tay agi nato. dito sa to Pitogo. Oh, Pitogo. Ya katong Pitogo, nasa to diversyon dito. Asus mao di ay. Ada ato tadi ada. Mo ning Campo City day padung dito. Oh, mo ni siya. Awa de mo nilahos. Lagi. Oo. Kampinsan eh. Oo. Lahos na jud da. Di kalimtan nga jud nga lakawa jud naara day. At least nagkuang-kuan para kuang ko may stop road stop ba. Dito tapos dito na dayon. Okay. Okay. Okay, oras karon mga alas 10 na kapin. Alas 10 na kapin ron boss no? Alas 11. Untop alas 10. So mo dia ini diri ang Upper Campo 8. Dungo sa ni nga Kabanbanan no? Dili ni sakop sa Kabotso, dili sakop. Kabanbanan sitio ni. Sitio Kabanbanan. Pero grabe kanindot ang lugar nila diri. Kay grabe kita so diri ang halos ang Toledo naman dira boss no? Unahan. No, kita na diri ang kuan diri kanang Toledo. Tunisi masiguro na diha. Basta grabe na ka dool na. Pero nindot ang view ko diri. Makadro, nindot gihapon, nindot jud ang view diri. Sa ato pa Toledo. So kita na diri ang grabe no. Sus. Grabe pa sa nindot jud. Watan ta sa ato. Watan ta si Rexon. Saka ba ka to si Rexon or balik? Handos ra? Kinsa may naguli ato sa ila grupo. Kasi na uli sa ila grupo. Tong si kuano? Tiguang og si kuan. Ay, Lord, tabang itaon. Grabe ka sa country. Karong patakasukay na suway na pud og sa kahon na grabe no? Karon takasuway na pud og agig sa kahon na grabe murag. Dako na sa kahon taas na. Mo na pinakausgan sa mong grupo. Ay, di matabang eh. Hinay. Ipatag lang. Ang Kabanbanan ipatag. Mag-upgrade na puntaan ni siguro. Basta kaning masakahon. Pero ma-enjoy naman punta. Sa kuwan. Tampak itrisi. Madagi itrisi. Makapahuway tagamay mo balik naman sa bunang kusog pod. Oo, kusgan gadaan. Kami maguwang durang kay Ali boss man.
Kan ano si Dusus liyo na si Dusus patag man. Ah, sa patang no. Paugi ko din ako din nagjo makaya uy. Bukat naman may ingay ano. Ako ko nang kanang akong chin. Putol niya imo pugson. Laki. Daot sor mo kagod. Gani? Dosi tanan nimo. Mao lagi no, binta jud no. Pero na ko madosi mo Lagi, ila. oo. Gagmay pagikag si 30. Oh no. Pagsaka jud ng ilahan no. Ayan, nur kayo nila kita. Kita, no? Si 36 ok. Oh. Katai. Kasaka pero makatai. Tapos sige pa sa anal po sila. Anal po sila sige balik-balik sa kasaka. Rotan ni nagod. Rutan nila. Asa rin si Rexon be. Dahil ice water nila nga mineral. Bubinta ka itong mga kusgan mga kado kay kuan man kanang makapahuway dayon after kuan makapam tama po sa iyang ginhawa kaning mga medyo hinay-hinay po murag paboto nato di makapahuway ditso sa dayon. Tulo pa to sila. Tulo. Tatay no. Oh, tatay duha ka kuan. Murag sige to ka kuan tong iyang basiyo tong iyang kuan oy. Agi na mo na karon sa disikan nga kasi mangga nga tumba dia. Laba. Kanang labang kaplupan to tuong ba? Wala na mga kahoy dito, mga tumba. Okay, so sa unahan siguro makadum lugsungon na ni. Dapat na diagi ano wala ni kasi agi buldos sa una niya urag. Wala na matiman no. Ay, grabe. Mao ni ang Carmen Copper do na ata diri. Daot iyahan no. Sama ko na may Ay. Noon guba gyud ang bukid noon diri pero put ma-restore pa ba kanay no? Asid mo kayo ang yuta. Awa. Asin na no? Gawas ang asid. Ngamatay mi ni kahoy agi dauban. Tulan dito. Gidauban siguro na. Najud ni gold diri. Tingnan ni bulkan diri. Oo. Alay ko topay ko mulay ko kanang silsite Kana? silsite nas military diha. Military na. Oh, Ha? ko puyo diha. Di ka na pasudlan diha? Dili karon dili na sa una pasudlan na. Tulo. Sige, sige. Tama na ba? Ay, grabe no. So, ma-describe na ako mga kadon nindot hinuntan-aon kay first time pa munta nag-aari diri. Tapos kuan, ma-observe na to. Karon pa jud ko maka-aari diri kaning Carmen Copper bitaw. Na makamamangha pud ka kanindot kay unsa ni pag panguha ning yuta diri pero bro grabe mo na distract jud halos tanan ang bukid. Guba jud ang bukid diri no. Sus grabe. Yawa. Ginagawa sa kwarto pinatarsan. Ikaw do. Ang wish day ni Ari day ikuan nila no. Ikaw do ka solo. Gigi. Mga acid na, mga acid. Acid. Dili kayo. 1 2 3 go. Alright. Kana 1 2 3 go. tawag yapon ta. Bus ang kinuan din na bus ana ikuan din no tanaw nagdagaas man ang kuan ho. Asa? Oh, ang tubig ba tubig nga itom. Buwan sa copper. Kapir no? Ginaling. Ginaling na. Waste nila gito. Waste, oh. Diri ra? Din na ba o? Oh. Ay ka lapsan. Oh, diri gi. Magkinayahang sa mot. Oh, ari jud diri hambak diri tanan no. Tapos pagkahuman siguro ko ni kung dili ang function tabunan na nila. Mining. Guba na kayong kinaiyahan. Oh, ya na jud no. Yan ni ma Restore. I-restore ba? Oh, lisod na no. Na bilyon-bilyon ang kita niya. Oo. Oh, murag wa man gyud ni maunsa ni. Kapugong kay Oo. bilyon ang kita. Asa man ang kuan ni kanang iyang planta jud na sa ilawom sa yuta. Wala, pa dito sa mining copper sa katong dito. Sa Dito ra no. Dito ra sa katong Carmen Copper. Carmen, tao lagi dito lagi oh, naa dito. Diha.
Karga ra man nila mga. Wala ikapulo eh. Wala exit. Matika ba ka Ano yung Oo. basta lunit ba? Lunang ka, di ka kahawas na. Oo, kahawas na. Ang iyang baho ba, murag baho Oo. na sulfur gani kanang Sulfur na. sulfuric. Kung gusto kang maka-abel sa kuan, kanang PWDM ka mo tibutan diha. Tara. Okay, let's go.